Pagpangawat sa pipila ka parisan sa sapatos sa usa ka apartment sa Dumaguete City, Negros Oriental, nakuhaan sa CCTV. Makita sa CCTV ang pag-agi sa usa ka lalaki nga nakaputi og t-shirt. Wala magdugay, gihinay-hinaya niya og kuha ang mga sapatos nga gipamutang sa dapit sa bintana. Dayon dali kining misibat. Apan paglabay sa pipila ka minutos, subling may balik sa lugar ang sospek ug gikuha ang pipila sa mga nahabiling parisan sa sapatos. Moabot sa 5 ka parisan ang nadagit sa kawatan. Matud sa tag-iya sa mga sapatos, perfect ang timing sa kawatan kay naka-day off ang security guard sa mong apartment. Dako iyang pagtuo nga posibleng gipanid-an lang sa sospek ang gwardya. Giimbestigahan na sa Dumaguete City Police Station ang insidente human kini gipablotter sa biktima. Usa sa panawagan sa kapulisan nga i-alerto sila sa publiko kung ugaling sila ang mabaligyaan sa mga kinawat. Vice President Sara Duterte misang-at og petisyon sa Korte Suprema aron ipadaplin ang gisang-at nga impeachment case nga nag-ung-ong karon sa Senado batok kaniya. Nasang-at ni Duterte ang petition for certiorari and prohibition with urgent application of temporary restraining order and or with writ of preliminary injunction gahapong adlawa, Martes, Pebrero 18. Ang mga respondent sa petisyon mao sila si House Speaker Martin Romualdez, the Senate President Francis Cheese Escudero ug House Secretary General Reginald Velasco. Sa petisyon, gihangyo sa Vice Presidente ang Korte Suprema alang sa judicial intervention ug ipatigbabaw ang due process tungod sa mga isyu nga naglambigit sa konstitusyon. Sa miaging Disyembre, tulo ka mga impeachment complaint ang nasang-at batok sa Vice Presidente tungod sa pagwalda sa confidential funds. Ang ikaupat nga impeachment complaint mao giduso sa kapin 200 ka mga kongresista nga anaa na karon sa Senado.